Mga kabisaya, kumusta? Ug mayong adlaw kaniyong tanan. Kini ang inyong higala, kabisaya Nonay B. Ang mopaambit kaninyo sa minungdanong butang ang pulong sa Dios. Karon atong kutloon ang unang Juan kapitulo 5 bersikulo 17 nga nagkanayon, ang tanan nga pagkadili matarong sala. Ug adunay sala nga dili mo sangpot ngadto sa kamatayon. Nakita nato sa mosunod nga kasulatan sa kaugalingon nga mga pulong ni Hesus nga ang mga sala mapasaylo. Ang usara kasala nga dili mapasaylo, mao ang sala batok sa Espiritu Santo nga atong gituan nga mamatay sa dihang dili kita motuo kang Hesus Kristo. Gani sa Matthew kapitulo 12 bersikulo 31, si Hesus nagkanayon, tungod niini ako mag-ingon nga na kaninyo, ang tanang matang sa sala o pagpasipala mapasaylo ngadto sa mga tao. Apan ang pagpasipala batok sa balang espiritu dili mapasaylo ngadto sa mga tao. Salamat ug maayong adlaw.